Mga forensic experts gikan sa National Bureau of Investigation NBI sa Kaluhan mutuyo pag-anhi diri Sugbo samtang gipakita sa NBI ang mga kuha sa CCTV footage nga nagpakita sa biktima nga si Christine Silawan o sa iyang ex-boyfriend nga mo'y suspek nga nagkuyog sila sa takna nga wa pa sa dugoong hitabo. Ani ang report. Gipakita sa NBI ang naganiyang anggulo nga kuha sa CCTV diin katapusang nakita si Christine may silawan nga buhi. Gikan sa pagpangaon nila og balot kauban ang 14 anyos nga sakristan sa simbahan. Samtang makita sa laing kuha sa CCTV ang paglakaw sa laing lalaki. May diretso kuno kini sa sulod sa compound sa simbahan diin posibleng nagkita ang duha. Sa laing kuha makita na nga nagawas ang duha. Sa sunod nga anggulo, makita nga daw medyo nagdagan o gadali sa paglakaw ang babae nga naay dalang bag. Dayon sa laing kuha, makita na usab ang lalaking gasunod. Laing kuha sa CCTV, makita na nga nagkuyog ang lalaki ug babae nga nanglakaw. Nabantayan usab nga murag na ay giwakli ang babae. Sa katapusang CCTV footage, nakuhaan pa sila nga naglakaw dapit na padong sa dapit diin na palgan ang lawas sa biktimang si Christine Silawan. Matod sa NBI nga mismo, ang inahan sa biktima ang mikumpirmar nga si Christine ang babae. Samtang ikumpirmar usab sa ubang mga saksi nga ang kauban ni Christine mao ang 17 anyos nga suspek. Gani sa usa ka kuha sa CCTV, makita ang tiil sa biktima di nagsulob og tsinilas nga mao ang gisulob dihang napalgan ang iyang lawas. Ang sakristan hatag yung siya iyang testimony. Yes. Muna'y usa nga mutoy break nato gi-identify si Christine sa iya mga kauban sa church o siya mga immediate classmate niya. Katuro natong ito ang gi-explain ninyo nga galakaw sa mutoy nakahatag na tog break. Samtang wa na mo komento ang NBI sa aligasyon sa inahan sa suspect nga dunay nahitabong torture sa suspect. No comment. Gibarugan sa NBI nga lig-on ang ilang ebidensya sa kaso batok sa suspitsado. Unang-una yung time interval. The last time that the suspect and the victim was seen alive, they were walking together going to the direction of that vacant lot where the body was found is 6:38. Ngayon, yung based on the analysis of our medical legal officer, the victim could have been probably killed mga between 6 and 7. And second, strong circumstantial evidence natin dyan, yung abrasion. May mga parang mga defense wounds yung suspect diyan. Kini base sa mga ebidensya nga ilang nakuha nga mitukma sa testimonya sa mga saksi nga nakakita sa katapusang panag-uban sa biktima ug suspek. Nagpasalamat sa mga testigo ani surface leading to the nakita nato ang clearer picture sa kwan. Kay kanay dili ra man ni usa ka kung ang kanay various testimony of witnesses. Nagpasalamat ta nila. Gikatakdang moanhi sa Sugbo ang mga forensic experts sa NBI Manila kini aron mangunay sa pag-examine sa mga nakuhang ebidensya gikan sa suspitsado. Ang resulta niya sa forensic exam himuong supplemental evidence sa kasong giatubang sa suspect. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.